Kanta karon mga badiutan, basoy. Mansaloy sibuyas. Ahos. Tubig. Water. Tahan. Bitsin. Para lami siya ba di? Okra o patula ang gibutang ato mga badi. Para mahumok na sila. Sidat. Butang ato ang sibuyas daw na. Simulan ang mga dahon. Nagbate og 5 fingers. Mga bade, luto na siya.
Magpirito na sa taog isda. Badi isda. Pirito na sa taog isda. Isda. Badi sugdan na to. Way bunog nga pinirito mga badi. Finish way bunog pagkapirito ang isda.